Karong adlaw ang pagpatuman sa pag-usbaw sa plitihan sa mga PUJ. Apan dunay mga driver sa Davao City ug Zamboanga City nga wala pa nagpatuman niining sanglit, wala pa sila'y bag-ong taripa. Ani ang report ni Argil Relator. Sa unang adlaw sa pagpatuman sa taas singil sa platihan sa mga pampublikong sakyanan sa nasod, sa buhatan sa LTFRB 11 ang ruta sa mga operator ug PUJ. Ang operator ug upat ka PUJ nga dunay rutang bangkal nga si Jocelyn, giasikaso na ang pagkuha og bag-ong taripa. Ay, murag wala. Makagasto lang ang operator pirmi. Kay siyempre, sa dagdag pamasahe to, ara man na paingon sa driver. Arang-arang ang kabahin sa operator nga si Shirley. Sanglit, unay nga ang iyang bana ang nagadrive sa ilang PUJ. Makapatuman na sab sila sa taas pasahe, sanglit nakakuha na sila og bag-ong taripa. Para makabiyahe mi nga legal, sir. Daha pa para ano pod akong bana kay naman po na sa trabaho gud, sir. Pag madugay man pod sunod adlaw pa ka kuan man kanang ni daghan naman tao. Nagsugod na og pag-release og bag-ong taripa ang LTFRB 11 alang sa mga PUJ. Di nakaschedule kini alphabetically, depende sa ruta hangtod sa Biyernes. Kining jeep nga nasakyan sa GMA Regional TV 1 Mindanao News Team, wala pa'y nakapaskil nga taripa. Busa ang pasahero nga si Alpha May, minimum fare nga pamiliti ang iyang giandam. Pero karon nagbayad na ka og na-fare in kiso wala pa. Wala pa po, 11 pa din. 11 pa din. Oo. Kaya naman ma'am. Ayun man lang din ginahingi nila. Luyo nga karong adlaw ipatuman na ang taas singil sa pamasahe. Apan sumala sa LTFRB dili pa authorized nga manila mga driver. Ug galing wala pa sila makuha ug papaskil nga printout sa bag-ong fare matrix. Unang na-release ang taripa sa mga bus ug taxi sa miaging semana. Apan ang taxi driver nga si Magalien, wala pa sa nakapaskil nga taripa kay wala pa kuno ginigihatag sa ilang operator. Di man po pwede magkuhan og wala bagong taripa kay kuhan madaot ang putas pasahero ana. Wa tay kapakita nga nag +5 na di ay. Sumala sa LTFRB nga dili na kinahanglang mag-recalibrate pa sa ilang metrohan ang mga taxi. Sanglit ang magbag-o lang ang flag down rate nga madungagan og 5 pesos. O gani no, sa ato ang gibiyahe nga naa sa 4.7 kilometers ang gilayon, ang ato ang pamasahe sa karon 116 pesos. Sanglit dunay 5 pesos nga flag down rate, mahimo na kini nga 121 pesos ang ako ang ibayad ngadto sa taxi driver. Dunay pahinumdom ang LTFRB kalabot sa mga dili magkuha og bag-ong taripa. Merong violation if they will not be able to present the proper matrix. Meron tayong tinatawag na violation of the breach of franchise guidelines. No, so they will be penalized with 5,000 pesos. Samtang sa Zamboanga City, sagad sa mga PUJ sa syudad, wala pa nakapaskil nga taripa gikan sa LTFRB Region 9. Busa, dili makapatuman ang mga driver sa pag-usbaw sa plitihan kung asa mahimo ng 12 pesos ang minimum fare. Ang driver nga si Danilo Espiritu, wala sab kuno'y mahimo kung 8 o 10 pesos ra ang ibayad sa pasahero. Nakilala pa man ito kubra na minimum kay. Kaya mga pasahero, 8 lang ang nagtadali. Dali aki para veteran, 8 peso lang. Dapat yung minimum 11. Na 8 peso lang tadali. Pero tiyan ba itong fare matrix? Si, kene. Pero hindi lang ito kubra. Nagkala, kwanto lang sila, kene, baka sila 8 pa kajit. Okay. Okay lang mo siya. Kasi dito Ang ubang driver, wala pa sab nagpasaka og plitihan kay wala pa'y kopya sa fare matrix. May pagkana ka mo sir dali el kuano, kel matrix preso. so hindi pa ito pwede kubra. Hindi ba? Kauban si Joe Pascual sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.